I'm back, and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Kung mahilo na pa ang panahon. Nanawag lagi ka, Baldwin. Ah, nagbaldwin naman lang. Masabay tayo ni mo. Istoryahan ta naman ka. Madali ka magsamok ni Chelsea dito sa iyang eskwelahan. Ano sa mga problema ni Mori kami? Ha? Ano sa magyod? Okay na ka? Ha? O sabay labot ni mo mag-adtuan ko ni da Chelsea sa iyang eskwelahan. O sa labot ni mo? Muta na kag unsay labot nako. Hoy, babay. Kinugos na ko sa Chelsea. Og katungod nako, ngalan nga ikaduhan niyang ginikanan o amahan. Nga protektahan siya. Watid ka makasabot. Nga giingnan ta naman ka, bahin ana. Break, ha? Break sa kono, Baldwin. Nasayad ka ba sa imong gipanulti? Kaysa man di ay ka kumuingon ako, anak. Magbuotay ka kung sa akong buhatan? Hoy, di kami. Paminaw ha? Di ko gusto maminaw ni mo. Ako'y paminawa. Nabuang ka? Tingal, Big, ikay mo'y nabuang. Usa? Kaya abiwa ko mo patol ni mo sa imong pagpanguyab o pagsigig diskarte na ako. Inaanaon lang ko ni mo. Uy, Rika May. Nagtuo kang seryoso ko nimo? Kumidyahan tara ka ato eh. Binuang na tong ako. Binuang kay wa man ko mo patol ni mo. Niyabag ka? Niyabag bitaw. Pero ayaw ko buti kung unsay akong buhatan. Kay wa kay labot akong tawhana ka. Og wa si bisan kinsa nga makabuot nako bisan unsa pay ako buhaton. Og ayaw ko pugsa. Kay wa pa ka makailan ako, Alvin. Kung unsa og kinsa ko kung maunay masuko. Tuwali ba yung pagmahay ka imong pagkontra nako? Mahimo ba yung gubo nako imong pamilya bisan unsa orasang? Unsa? Shit! Pagkahinampak bayhana. Pagkamangtas di ay. Murag hustler man manulti. Murag espiritu naman di itong babayhana. Murag master naman di ay kayo. Wala to yung order ni mo, ma'am? Wala puno? Okay, ma'am. 10,507 ang total, ma'am. Karga namin. COD, ma'am, no? Oo. Okay, ma'am. Pandado lang ako og resibo ang mo deliver, ma'am. Palihog lang kung pila ang imong kwarta. Kung wa ba tayo suklian. Sige, ma'am. Salamat. Tungkoy, ilaras ko nining kukulamber nga niya sa lista, be. Kadiyot lang dong, kadiyot lang hanga. Ikuhaan ko na ron. Di pa may gitargas tura-tura. Sige. Kadiyot lang. Guryo, Dong! paring lista, be. O andaman ning order. Aron nga mausa og karga sa elf. O mahapit ninyo og deliver. Ambi dong, ambi dong. Pero, 50 kahalublaks. Nya, ang kuko, 4x4 por 12 na po kabuok. Nya, langsang numero 2. klaro man lang akong lista. O yan na nabasahan ako. O balik kung mandam na nimo mga items. Aron nga mausag review. Okay, dong. Nya, hatag po ni Dongkoy ning lalasonon, ha? Kay may gikarga sila sa kuan, tura-tura. Okay. Sige, dong. Sige. Makaningaw, nga hawalan dumon. Hello. Chelsea's Lumber and General Merchandise. May buntag. Hello. Pwede ba mag-order o magpa-deliver sa James? O cash on delivery lang? Pwede kayo, ma'am. Kadit kinsa man ni ma'am? Nakailalagi ka na ako. Familiar sab na ako ang imong tingog. Ma'am Jean? Ikaw ba ni ma'am? Ano siya atong order, ma'am? Familiar ni mo akong tingog pero wala ka makailan ako. Ha? Sorry.
Dili din ni si Ma'am Jane? Sorry kayo. Kinsa din ni Ma'am? Nagunsa atong order. Unsay akong order? Buot na ako nga si Ude. O ikaw gud mismo ang mo deliver. Si Aw man ka, Ma'am. May tig-deliver, Ma'am. Nya, dili pwede ako. Unsa may atong order gani, Ma'am? Unsay akong order, Sir James? Ang imong heart. Oh, Ma-deliver pa dayon na? Sir James? pwede kami? Ikaw ba ni? Abi ko ba completely nalimtan ako ni mo, Sir James? Pwede kami. Kung tinood ka may order, isulti. Dili kay ko maka-istorya ni Mugdugay. Kay busy mi diri sa Lamber. Dili pa. Ang imong heart man ang akong i-order. I'm sorry, but ako lang ni Pagnon. Wait. Sa pinahitabo ni babayan. Sa may problema. Ganun nasayod man siya sa numero din sa Lamber. Kisa may naghatag niya. Siya sab ka ning mitawag balik. Guryo, Dong, James? dali sa kadyot. Dong. Kami, wow, nahalan doon. Ning magpuyo, mag-inosara. Dong, dito mo daw, Dong. Tubagasan ng telepono. O karang pislita ang speaker button. Inig tubag nimo. Aron nga ako makabati ko sa iyang isulti. Oo, Dong. Ako lang tubaguan. Kadyot, Hmm? kung babae gani o gusto ko ikasulti, igna nga doon ako gilakaw. Ug wa ka masayod kung asa ko paingon. Kung unsa oras ang balik. Okay, Dong. Hello, may buntag. Mabaliw ko sa imong amo? Ang akong amo, ma'am, na may gilakaw ba, ma'am? Huwag ko may bawa kung sa oras ang mabalik. Ay, kadali sa bunilakaw. Dali asa ko niya nakalakaw. Nga dili pa man gani dugay nga nanawag ko niya. May balik lang kong tawag, iya mo kong gibutang. Ay, kuan ba, anin lang, ma'am. Tawag nagbalik, ma'am, ha? Kanang mingon siya nga naas siya. Ansa? Pagkawibot ng Guryo. Ma'am, sorte kung siya yung orderon, ma'am. Ingna ang imong amo dong. Day ko, ma'am, ha? Day. Okay, paminaw. Bisa na kasiguro ko nagpamati lang siya nato karon. Ingna siya. Gani ara ko sa atbang sa inyong lumber. Ha? Uy, patay. Ingna dong ha. Aw, dahil ka man kaha. Nga nagpaingon ako diha. James. Naibago nga nagpamati ka na ako. Nagpaingon ako diha ni mo ha. Anaran ako isultin mo pagbalik ang akong order. Doang. Doang, napotol, doang. Ibutang. Balik na si mabuhat Guryo. Ako sa ibutang, doang. Sige, doang. Sao ko man eh. Sao man eh akong babayhan na. Sao man. Wa man dong, James. Uy, wa man tong rika nga imong giingon nga mo ani. Ngita ni mo. Sigurado kang wa? Wa ni mo siya makita diya sa gawas? Sa man, wa diya sa atbang ng Lamber? Alaw dong, alaw. Wa gyud dong, wa. Salamat Guryo. Balik na si mong trabaho. Ay, sige dong, ay. Ato sa ko dong, ha? Doon sa man ko. Mura namin ang kugsadan og lahadlok. Kawa makoy. Wa mako makahimo og sayop niya. Pero unsa ba yan tuyo? Ganon nagsamok man siya nako. Unsa ba gusto niyang mahitabo? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!